Gihagit karon ni Vice President Sara Duterte ang Ombudsman nga imbestigahan ang uban pang kurapsyon sa gobyerno sa dunay nalambigit nga mga opisyal. Sa usa ka press con gibutyag ni Vice President Sara nga nalambigit si kanhi Akon Bicol Party List Representative Zaldy ko sa giingong kurapsyon sa laptop sa Department of Education kon Deped diin ang SunWest ang contractor kinsa co-founder si ko. Matod pa sa bise ang nga imbestigahan ni Saba si Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang mga maong aligasyon din gingong migamit og confidential funds sa kontrobersyal nga overpriced laptops. Ato paminawon ang tipik sa pamahayag ni Vice President Sara Duterte. Kung talagang seryoso ang Ombudsman sa pag-iimbestiga, imbestigahan nila yung laptop corruption scandal ng Department of Education. Nandoon si Zaldy ko. At alam ko yun dahil gumawa kami ng sarili naming investigation sa loob ng Department of Education noong ako ay Department of Education Secretary. Ning pagsipya, wala pa'y tubag o opisyal nga pamahayag siko labot sa maong gibutyag ni Vice President Sara Duterte.